Hi guys, good morning. Amuyo no ayam mitata. Ada kami dito gedem ayam ni papangku. Pamiman kitain aja bang kagda lola. Kat madamadag mulmula ti tarong. Naglawa ti pagmulaan dito guys. Inektarya. Ada ti karayanda nga basit guys. Kapo sana bunog na ko nagpasalabay na kinipapang kun. Nalakapay mo't naadayo pa'y pinagpagnak. Pangkumantulungan da lola nga agikat ti ruot nakamula da pa'y ti pariyang guys. Ne agito duduman nakamula da ti tarungan ne. Tun dumakkel ket. Kas lang to ata tarong kadakkel. He, char naglulog magpayme. Aglugan naktira keten guys. Nagwapo ti barangay da niya guys. Kawayang gawapon. Ado nga kawayan ni. Takno ang kami nung Adaot ti buhayan na atoy guys. Agdigos na pa'y garod damdama. Nga maanan, nabutang nga baka ananda da ito'y butok kadaan letong ko. Day, sumangat na kong guys. Nangato da ito'y liit tata, agbalina nga sunggo. He, char. So, ada kami dito yung bangkag da lola. Makita yung mutnay, nagwapo ato pagmulaan danay. Naglawa pa yung mutnay. Talo ektarya kanu daytoy. Ay hanggayam 2 ektarya kanu. Kastoy pay lang ti kadadakkel ti tarong da guys. Ngamin to dumakkel apo adun tubunganan. Ti kadakkel to ti bunga na. Kaslan to ajay tarong ni papang ko. He, char. Nay naglalaksap agita paryada nay. Ag-harvest na to nagbunga. Mga 2 bulang to palagsik. Tulunga man ni lola nga parot ti ruot. Agala tayo pa'y tibinong guys. Ay mas day to'y binong. Pang dingding. Hanyong mo day to'y niya guys. Ang kayo gamin nga agsitsida kastoy. Daba nang kayo gamin. Da kami marigrigat lang. Nagwapo dito pagdalos ko na eh. Pagikat ni root dito guys. Tumulong-tulong na mo't kat kakasi da ni lolo ni lola. Agsubli na tumayin dito guys. Babay na.